May adlaw sa tanan. Narapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko diha sa atong pagtuon o pamalandong sa mensahe sa Ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Kini usa ka proyekto sa Tukod.net inubanan sa Klimwako, Tukod Christian Life Community o sa pagpaambit sa kinabuhing laiko. Isip usa ka gamay nga tabang sa simbahan sa paghatag og pormisyon diha sa sinimana nga Bible study meeting sa mga BECs, mga nagkalain-laing lay organization sa ilang mga household o action group meetings o sa mga nagkalain-laing katuyuan sa tanan sa pagtuon sa pulong sa Dios nga gikan sa kinabuhi sa laiko. Ako si Dr. Benny C. magpaambit na pod sa inyo sa atong Ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Kinuklo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas Kapitulo 6 versikulo 27 hangtod sa 38. Welcome og Light Them with My Word. Niag Domingo nga Ebanghelyo ini siya nga blessed are the poor in spirit, for they will inherit the kingdom of God. Karong simanaha, kita nga mga pobre, no? Pobre sa atong mga kasing-kasing. Pobre nga mga Kristiyanos diha sa ato ang Ginoo. Iya kitang gitagaan karon og suko, no? Gikan sa commandments nga to love our enemies. O ngani iya kitang gitagaan og kanana ang sa Ebanghelyo ug unsaon na to pag-respond, unsaon na to pagtubag sa mga hagit diha sa ato ang mga kaaway, no? Ato ang enemies. Unya unsay nakakalainan sa ato ang pag-abi-abi kanila, no? From other people, no? Labi na sa ubang reliyon. O unsa ang ganti nga natagana diha kanato kung kini ato ang pagabuhaton pinagi sa atong pagpaningkamot to love our enemies kay dili biya sayon ato ang higugmaon ang atong mga kaaway, no? Dili sayon. So ngani gisgutan niya ang golden rule, no? Kani sayod man gyud ta ug unsap kani ang golden rule kung sa imo ang gibuhat sa uban mao po na ang pagabuhaton sa imo, no? To simply kanana explain the golden rule kung unsa imo hang gibuhat sa uban pod nga dautan na balusan po ka og dautan. So sa ato ang Ebanghelyo makita nato sa kanang primerong parte sa Ebanghelyo, loving our enemies. Ang ikaduhang parte kanana ang sa Ebanghelyo sa verse 37, ang gipahimangnuan kita sa Ginoo sa dili paghukom sa uban, no? Diya sa verse 37. So mo ni atong Ebanghelyo karon. In verse 27, loving our enemies, but I tell you, who hear me, love your enemies, do good for those who hate you, bless those who curse you, and pray for those who mistreat you, no? Klaro man yun kayo, masabtan man yun nato. If anyone hates you on one cheek, let him hate the other one too. If someone takes you your coat, let him have your shirt as well. Nganong apil man ang shirt? Of course, apil ang shirt kay pagkuha sa coat naman ang shirt. So, maapil yun ang shirt. Kung kuhaon ay pakuha po. Give to everyone who asks you for something. And when someone takes what is yours, do not ask for it pa. Kung iyang kwaon, ayaw na
na pagkuha balik, no? Pareha sa ako nga ang akong misis nagpalit o gana na ang McDo sa take out sa Divisoria. Nagulat-ulat ko sa sakinan. May bago nga bata na kanabitang bago siguro itong kanang kuwan escape sa iyang pamilya, no? Kana naglagoy ba sa iyang pamilya. Unya appeal siya sa mga street kids. Daw kay gwapo pa magyud ang iyang sanina kay mo iyang pag-apil-apil. Agi hubuan siya og sanina oy. Gihubuan siya og sanina. So kay gihubuan man siya sanina, nuktok siya sa sakyanan. Pagpanuktok niya sa sakyanan, wala na siya sanina, kuha na lang kanang briefs na lang nasa iyang sanina. So naluoy ko. Akong gihubo akong t-shirt. Ako gihatag sa iya. No, bisag dako kayo ng t-shirt. Yang gihubo. May gani kayo na ako extra nga shirt sa kanasakyanan. Mo'y akong gisuot. No? Naluoy ko sa bata. So, ingana na siya ang kuwan whenever there's an opportunity. No? Kana na ang labi na imuhang kaaway kato di man to nato dako kaaway na tagbuan man lang ako to siya sa Divisoria. Ibang if anyone hits you in one cheek, let him hit the other one too. No? Unsa ka malinawon ang gihatag sa ato ang Ginoo, labi na sa katong mga kaaway nato, no? Usahay og atong pagabuhaton ang ilang pag-abuso kanato, sa ilang pagdagmal kanato, usahay biya sila biya ang mundang pudog kanana ang pasipala sa ato. Mahibaw-an nila nga wala man mo kanang mo balos, no? Sa among kapilya, si Saint Peregrine man amo ang kanang patron saint sa among kapilya. Na hibawan ako sa history nga labad yun siya nga kanana ang sa wala pa siya masantos, of course. Usa ni kasampol nga iyang gisumbang ang gipadala sa Santo Papa, si Saint Philip, no? Ipadala para ipasipay kay gubot magyud siya, samukan magyud siya sa ilahang lugar, sa ilang lungsod. Iyang gisumbag, no? Wala gyud mo balos si Saint Philip. Nasantos gyud si Saint Philip tungod sa iyang yung gikuan ni. Iyang yun siyang kanana ang gisunod ning kung imong gisumbag ka sa pikas nga aping, ipasumbag po ang pikas nga aping. Gisumbag siya. Of course, wag ko magdahom nga kausar na siya sumbaga. Kasi sumbag na po sa pikas. No? Kaya, the tendency magudog di kong balo, sumbagon ka o utro sa pikas. No? Nasantos yun siya. Si Saint Peregrine po, natiyala siya nga lahi manini ang Diyos nun nga mga tao kay di pa mo balos. Nahimo siya santos, no? Nahimo siya pari o nahimo siya santos. Gani siya mo'y cancer saint, no? Sa verse 31, do for others just what you want them to do for you. No? If you love only the people who love you, why should you receive a blessing? Wala yung blessing o ganan ng imong higugmaon ang katuragin po ang kanan na ang nahigugma sa imo. Like for example, kung sa may blessing na ang imohang imbitar sa imong party, katura pong maka-afford, katong makakaon. Sa may blessing na wala man ka makapakaon sa gigutom. Even ang mga pobre or even ang mga kananaang
makasasala, mga wicked people, makaigugma man sa katuntuang naghigugma sa ila, no? Makapakaon man ang mga dautan nga tao sa ila harapon nga mga tao nga mga dautan. Do for others just what you want them to do for you. If you love only the people who love you, why should you receive a blessing? Even sinners love those who love them. Unsa may nabuhat nimo kung ang imuhang gipakaon sa imuhang balay katong maka-afford? Giimbitar nimo sa imong party katong pong makakaon. And if you do good only to those who do good to you, why should you receive a blessing? Unsa may mahatag nimo blessing nga maayo man sila sa imo, puro katong mga tao nga dautan yun, nagpasipala sa ubang tao, imong giayuhan og bot, dako ka na nga blessing, no? Para sa akong istorya nga makapausap na sa ila, makausap pa ka na sa ila nga kanana ang imong gibuhat, na'y kausaban sa imong gipakita kanila, na'y blessing, no? Kaya ang imong gipakita mao ang binuhatan sa ato ang Ginoo, no? And if you lend only to those whom you hope to get it back, why should you receive a blessing? Ang imong gipahulam katurong makabayad, ug ang imong gipahulam, imong gitingil. Muna na ang magpahulam ka, ayaw na pagunahuna nga makabayad pa sila. Mo ganin ang nanghulam. Kay nang kinahanglan. Nanghulam kay, uy siguro, dili makabayad. Muna siya nga, unsa may blessing sa imong gipahulam, unya imong tilingon. Labi na uban nga silingon nila nga muadto na sila sa kapitan kay dili makabayad. And worse ang nahitabo kay ang iyang gi-settle dito sa kapitan iharap po isuon nga wa makabayad sa utang. Ang aksyon lang daan nga naghinanglan ang usa ka tawo sa imong kaayo, nagkinahanglan siya. Kay walay iya. Nagkinahanglan siya sa imong kaayo, kay wala siya kaayo sa iyang kaugalingon. Anong imong mang tilingon? Anong imong mang silingon? Silingon ba? Kanang i-collect nimo. Even sinners kuno lend to sinners. And kuwan ka, muawat ka sa ila. Ang mga sinners naghinulamay og kwarta, magpatay man gud na sila og dili makabayad, no? Sumura kag sinners di ay kay ngano may mo silngon imong kaayo nga imong gibuhat, gipakaon nimo sa imong party, silngon kun pud nimo, magbahay ka og dili po ka imbitawon, diba? Siya, no, love your enemies and do good to them. Learn and expect nothing back. You will then have a great reward, and you will be children of the Most High God. For He is good to the ungrateful and the wicked. None maayo kuno ang Ginoo sa ungrateful and the wicked. Kinsa man tong ungrateful and the wicked katong dili mo tuman sa iyang sabot nga mobayad. Kinsa man tong wicked bisag unsa nga maayo ay mo gipakita dautan ra gihapon. Batingon siya nga God is good to them
Unya ikaw na noon kapaningil, ikaw na noon kaspo, ikaw noon kakiha, kung dili ka mabayaran. Nga ang Ginoo ganin siya, God is so good to them. Then ang sunod dahil sa 36, be merciful, just as your Father is merciful. Kaluoy sila, nganuman, lalimang ka sa maayong ang imong gipakita, dautan gyapon ang ilang gibalos, pagkaluoy gayon, no? Pagkaluoy, ungrateful yun, wicked yun. But ingon ang Ginoo, the Father is merciful. Ang atong amahan, merciful. Kay kita mga anak man sa Ginoo tanan. God is merciful. So ikaw mismo, pariha kita unta sa Ginoo nga merciful. Amen. In verse 37, yun siya nga, ang paghukom sa uban, do not judge others, and God will not judge you. Do not condemn others, and God will not condemn you. Forgive others, and God will forgive you. Ayaw paghukom. Ayaw silang hukmi, no? Mo bitaw ng kanang dili na kabayad, inunan nimo sila og mga patay gutom. Ayaw pa yun, no? Gasaad, dili mo bayad. No? Walay kana na ang pagbalos. Gipautang pa na ako. Pag umanantod ka ng mangutang, di mo bayad. Gipakaon pa na ako, gipapuyo pa na ako, hantod karon mo, nagyapon ang ginapuha. Ingon ang Ginoo, do not judge. Merciful biya siya. Mga anak biya kita sa Ginoo. But instead, siya give to others and God will give to you. Ingon siya, give to others and God will give to you. Nga naman, kung ato ang paghatag sa uban, ang Ginoo pod mag-replenish pod. Iya putang kanaw sana kanana ang baslan o diha ipaagi sa ato ang pagtabang, no? Kisa may mutabang dili biya direct ang Ginoo mohatag sa ilang bugas, mohatag sa ilaw pagpautang sa kwarta, o dili biya direct ang Ginoo nga mohatag kanila og maayong buot, no? O paghigugma kanila, kisa may magpakita og paghigugma kanila, maayong buot, kabubuton, magpautang, maghatag sa ilaw og mga provision, no? Magpakaon kanila, kisa man kita biya. So asa man mo replenish, asa man mo supply ang Ginoo, diya biya sa ato. Kita biya ang channel, kita biya ang kanaagianan sa kanana ang pagtabang sa Ginoo sa uban. Diya biya sa ato moagi. So kita po matagaan, no? Mawi daw makadumdum ko nga daghang kayo og stock ang sa katawo sa iyang pagkaon na unsaon man na ma-replenish ang mga pagkaon og bag-o presko nga mga pagkaon og dili nimo ipanghatag. Panghatag nimo kanunay para presko ang kanunay ang naa sa imo. Kung dili nimo ipanghatag na hangtod mga daot na nuna, di na nun mapuslan. Hasta ikaw mukaon kag daot kay alang-alang ang imong stock nga mga pagkaon puro daot. Expired na uban, nang burot na mga lata. Ipanghatag. Sa ato karon tagang kayong hunahuna pa nga di sa nako ihatag labi ng mga babae, di sa nako ihatag niya ako ang mga sanina nasa akong kabinet. Bisan ang mga sanina na siyang kabinet kag may kayo niya siya dako na ganin tabok biya siya. Kay hunahuna pa mangyud siya nga basin dayon maniwang pako.
maniwang po ka. Unya daw be, og maniwang ka. Daw be, wala naman sa uso na imong kuan. Imong salina na ipausab. Kinahanglan ipanghatag nimo na para mubag-o ang nasa imuhang kabinet. Otherwise, puyan na nag-up-up, no? Manimaho lang na diya, up-up na imuhang. Mapuno lang o crowded na kaayo ang imuhang kanana ang kwarto tungod sa pagkadaghan kay sa imuhang sanina. Panghatag ka na, no? Sumuna siya. Ngayon siya nga, indeed, you will receive a full measure, a generous helping, poured into your hands, no? Dili gani. Imuhang masalo ang pagkadaghan sa blessing sa Ginoo. Yung siya, all that you can hold. Meaning, all that you can hold, sa ito pang uban din nag-awas. No? All that you can hold, but ang uban ni awas yun tungkol sa kadagan gihatag sa Ginoo. Kanabitaw manggihatagon ka, brothers and sisters, no? Di ba nimo bantayan? Asa gikan ang gitabang ko sa Ginoo sa imo kay imong feeling wa man kamahot di og kwarta, wa kamahot di og supply. Kanunay man nay gaabot, nay kanunay blessing. Labi na sa mobitaw ng usahay mo, ang uban mo yun nga di malas. Malas man ang ato ang pamuyo karon. Nga naman, awas man ang kwarta. Awas gyud kay na ay magsakit sa pamilya, na ay madisgrasya, simbakulan, na ay gagamit sa kwarta tungod sa mga daot, mga kaptangan, na daot ang ato ang mga butang nasa ato ang balay. Apan og manggihatagon kita, matiyala ka, walay na daot, walay nagsakit, walay mga panghitabo diya sa itong balay. Kung naa magani, controllable ang ihang kananaang gastos because God will take care of you. No? God is so generous nga ang channel, ang agianan, dili yun niya blakan, dili ma-black. Permanente, hanutoy kanunay ang agianan para makatabang sa uban na mag-unsa man ang channel o na black, no? O dili na makatabang sa uban ang Ginoo gahatag kana og ang iyahang kananan generous kayo nga measure iyang ihatag. Nga naman, instead the measure you use for others is the one that God will use for you, no? Positively. Kung panalitan og ganit ka o dili ka kapanghatag o hukom ka sa uban o gipanghimaraot nimo sa uban, negatively moopod ka na ang ipanghimaraot kanimo, ihukom kanimo, moopod ka na ang misyo sa kadautan nga imuhang matagamtaman nining kinabuhian, no? So alarming kaayo ang ato ang kinabuhi o dili nato pagabantayan nga kita man di ay nagahukom man ta sa atong isikatawo instead og nagtabang kita, instead nga nagahatag kita og kaayuhan sa uban, no? So brothers and sisters, ang pangutana karon, manggihatagon magita sa ato ang isikataw. Otherwise, ang atong pagka manggihatagon mubalik diri sa ato. Otherwise, ang atong dili pagka manggihatagon, dili kita mahimong channel, agianan sa pagtabang sa uban.
nan diha may stack up sa ato. Mablock o kita pod walay ato. Matingala ka nga no, wala magi probitsa, wala magi kaayuhan ng kinabuhi. Kay wala man gi-open ang imuhang kaugalingon para sa paghigugma, para sa hatag o availability sa ato ang kaugalingon nga mahimo kitang channel, mahimo kitang agianan sa grasya, kaayuhan sa ubang tao. Kay kita tanan, mga anak man sa Diyos, brothers and sisters in Christ, o magtinabangay isig-usa diha sa kaayuhan sa ato ang kinabuhi o wala nagilain ang Ginoong motrabaho diha sa ato ang kaugalingon isig-usa as mga anak sa Dios, mga igsoon sa Dios. Salamat kayo o may adlaw sa tanan o sa ato ang small group discussion. Ako ang aghaton mo kamo tanan sa pagtubag sa mga pangutana. What does it mean for you today? Be merciful as your Heavenly Father is merciful. Kadua, most people are hung up on loving someone that they believe that they really just can't love. They believe that they cannot love. Have you experienced this kind of situation? What did you do? Usa imong gibuhat? How do we apply the golden rule sa ato ang kinabuhi as brothers and sisters, and in particular, how do we deal it with our enemies? Salamat o may gabi sa tanan. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Don't forget to like and watch and subscribe.